kay na-experience na po nako nang unsay gusto nako nga nakaganahan then makuha nako. Wala man say feeling nga lami, murag pero man murag digyapon ka enough. Murag imo kasing-kasing ba murag digyapon. Mura dito ni akong gitinguha like daghan na kaayo kantidad ng mga butang, mahingana nga imong gitinguha, abi nimo ma-happy ka pero pagkapot makuha nimo ay dili man di ay to makatagbaw sa kung unsa imong mabati ba kung naa sa balang kuan ka sa presensya sa Ginoo lahi ra jud. Kung makompare jud nako kay no gitagaan po bitaw ko og kuan sa Ginoo nga kung unsa akong mga uban nga mga tinguha bitaw ma-acquire nako then kung unsa pod ang presensya sa Ginoo nga mabati nako kung imo bitaw siyang i-compare mas taas ra jud og kuan ang naa ka sa presensya sa Ginoo, naa ka sa gahom sa Ginoo, mas lami ra jud sa feeling nga dili na ka magsige una og kabala ka og unsay ugma, unsay buhaton, unsay sunod pero ma-realize pod nimo masamtan nimo ba nga si Lord kanang gatinguha man jud siya og maayo para kanato ba. So dili di ay dapat nga ang matag adlaw bitaw atong igahin para sa pagtinguha, paggukod sa kung unsay naan diri sa kalibutan bitaw. Pero mas maayo jud nga ang matag adlaw gamiton pud nato sa pagbukod para sa iya ang kingdom like sa kuan ni Princess ganiya si first the kingdom of God and His righteousness. Mas lami ra jud sa pamati nga ang matag adlaw ba ini-start pa lang sa imong adlaw si Lord na imong kastorya. Ini-start pa lang sa imong adlaw nga lahira kanang inig mata nimo makaampo ka makabasa ka pero kuan ba kanang mo-feel nimo si Lord na bahala aning panahon adlaw dili na tong panahon nga inigmata nimo la Lord magusa na makuan kuron dapat magingani ko Lord dapat mukuan jud kuron ingani jud mahitabo ingani pero dili dapat ako jud bitaw ihatag sa Ginoo ang pagsalig nga Lord unsa akong buhaton rong adlaw murag ana ba ako na nakuha na po kuani naka-encounter na po kuani nga sa una nga kanunay jud ko kinahanglan mo mata ko kinahanglan mo trabaho ko mingana pero moampo ma jud ko pero pasalamat ana ba pero gidala na po ko karong mga panahon na gidala na po ko ni Lord ba sa para bitaw mas musalig bitaw diha kaniya nga ang matag adlaw na siya plano na siya tinguha and sa matag adlaw gatinguhan jud siya maayo para kanato pero ang ato kinahanglan jud nato isalig sa iya aba dili lang si Lord imong diktahan Lord dapat ingani pero dapat imo ang kaugalingon kay imong ipadikta sa Ginoo Lord unsa akong buhaton karon so from kana bitaw nakita jud nako nga si Lord matinud-anon bitaw kay sa iyang mga saad nga dili jud kaniya pagutman dili ko kaniya wala siya kanang tinguha nga maot para sa matag usabat tinguha niya nga maayo jud para sa matag usa nga sa iyang ingon no sa Jeremiah 29:11. So, tanang plano niya sa ato ba nga maayo jud pero ang ato ang kita sa Christian as alagad sa Ginoo as tawo bitaw nga usahay mabutang man gud nato sa atong kaugalingon ang kuan ba pagpaningkamot unsay kinahanglanon murag kanunay nato ba sa atong kaugalingon dapat ingani pero dahil ra jud kung naa kay dako nga salig diha sa Ginoo kay na experience jud nako ni mga 8 years ago or 7 years ago. Lahira jud ang pamuhat sa Ginoo and ang Ginoo kanang kuan pod kanang i-supply pod niya kung unsa tong mga gikinahanglan bitaw sa matag adlaw. Pero kinahanglan pod nato as alagad sa Ginoo kanunay jud atong tinguhaon atong pangitaon ang gingharian sa Dios sa matag adlaw. Amen. Asa na ta? Sa number 3. Kinilaw. Pag-uyog o pagkurog. Usahay ang mga tao makasinati pag-ayo sa gahom sa balang espiritu. Nga ilang gibati nga daw adunay usa ka matang sa espiritual nga elektrisidad nga moagi sa ilang lawas ug isip tubag. Ang ilang lawas magsugod sa pagkurog. Yes. Oh, kinsa naka-experience niyan. O di ba lami kay sa
feeling biya nga abi nimo sa una og joke ra ako kasi nako sa una abi na akong joke ra ingana pero na-experience na ako wala nindot man dai sa feeling then masin pag-abot sa balay kay mag-anak ko pero murag dili man kay nako mabati dahil ligit ko mabati di ba ako pero kung na kay mga personal nga kuan sa Ginoo na jud mabati man jud nimo. Hallelujah. Sa diha nga sigap tuwil kinsa gipadala sa Dios miduol kang Daniel, si Daniel miingon, ako na inanok sa lalom nga pagkatulog nga ang akong nawong nag-ubos sa yuta. Daniel 8:18. Sa laing higayon iyang giulagway kadtong kauban niya. Midangat kanila ang usa ka dakong kalisang sa pagkaagi nga nanagan sila aron sa pagtago sa ilang kaugalingon. Daniel G7. Samtang si Daniel miingon, walay kusog nga nagpabilin kanako, kay ang akong kusog nahimong kahuyang sa sulod nako. Daniel G8. Sa Jeremias 5:22, kini naisulat, wala ka ba mahadlo kanako? Nagaingon si Ginoo. Dili ka ba mangwarog sa akong presensya? Sa dihang ang Dios mikunsad sa bukid sa Sinai, ang tibuok bukid na uyog sa hilabihan, ug ang mga tao nangwarog. Sa Exodo 19:18 ug sa 20:18, giulagway ni Isayas ang iyang pakigtagbo sa Dios niling paagiha, ug ang mga haligi sa pulta na uyog tungod sa tingog niya nga misinggit. Isaiah 6:4. Sa diyang ang unang mga disipulo nag-ampo, ang dapit din sila nagkatigom na uyog. Mga Buhat 4:31. Si Jesus miingon kanato nga sa iyang ikaduhang pag-ani ang mga gahom sa langit pagatay ugon. Matthew 24:29. 24:29. Amen. So diri ba ipakita pod ba nga ang gahom sa Ginoo ba? Natayog jud gani ang bukid, natayog gani ang bukid nga bukid na. So grabe jud kung ato bikang tagaan inuklugan ato ang presensya sa Ginoo sa gisulat ni Ladere nga kahibulungan kaayo ug wala joy makatukong sa kagahom sa Ginoo bitaw nga maskin ang iya ang tingog ang iyang presensya dili jud grabe jud ang iyang kuan ba ang iyang gahom sa iyang presensya. Adunay mga panahon nga tayugon sa Ginoo ang mga butang. Kang kinsa man nga tingog ang mutayog sa kalibutan. Apan karon nagsaad siya nga nag-ingon, apan sa makausa akong tayugon dili lamang ang kalibutan apan ang langit usab. Hebreo 12:26. Amen. Kadaghanan sa mga pagpuro nga ako ang nakita sa amo ang buluhaton, pagkurog no. Mao ang pagkurog sa mga demonyo. Isip nga pagresponde sa dihog sa Ginoo. Dili ko makaingon nga ang matag pagtayog kay yawanon. Apan sa diha nga ang pagtayog mahimong bayolente o ang tao nga nagsugod og tingog sama sa halas, magkamang sama sa halas o mupaghot sama sa ero. Klaro kaayo nga yawanon kini nga mga pagpadayag ug dili ang maluluyon nga presensya sa balaang espiritu. Apon mo kanang mga baboy. So no kanang bitaw na ay mga like mga crusade bitaw or nailagad sa Ginoo nga na ay mahimong kusada or masin sa mga altar call bitaw natay makita jud nga ini pamuhat na sa balang espiritu makita sad nato na ay patingala ka nga lahi ang manifestation ba pero kung makita nato sa mga alagad sa Ginoo sa labi na katubitaw nag kuan jud nag practice jud o kanang mga healing sa healing minister ba healing nga mga buhat kay
makuha na nila, ma-detect na nila kung unsa na nga spirit na diha sa Ginoo ba na or sa dautan ba na. So dili pod sa tanan diha nga nakita nimo nga nagmanifest ang ang spirit kay Holy Spirit ang ga-manifest kay naa po yung uban ana ang demons. So ang mga alagad pod ana sa Ginoo ang mga ang like kanabitong sa mga healing, sa mga labi na sa mga healing and deliverance kay makita na jud nila maskin maglantaw pa lang sila sa mata makita na sila kung unsa ang spirit nga naa diha, unsa ang demons nga naa diha sa Ginoo ba na o sa dili. May koy na. Sige, sunod. Usahay ang tao magkatawa nga dili mapugan. Usahay ang tao magkatawa nga dili mapugan. Ilawom sa impluensya sa balaang espiritu una sa tanan nakabalo kita nga ang pagkatawa usaka maayo nga butang sa pagkatinuod ang kalipay sa Ginoo maoy imuang kusog Jeremias 8:8 verse 10. Ang Ginoo konektado sa kalipay tungod kay ang kalipay bunga sa balaang espiritu o mao usab ang pagka pinugnanon sa kaugalingon. Galatia 5:22-23. Ang gingharian sa Ginoo kay may tungod sa kalipay o kalinaw sa bisag asa sa Roma 14:17. Si Jesus magmaya diha sa balaang espiritu. Lucas 10:21. Ang lanom nga kahulugan sa pulong sa mga pagmaya mao nga mulokso sa kalipay o mahimo nga mga awas-awas sa kalipay maong kana nga ang nasinati sa ni Jesus diha sa balaang espiritu. Wow. Unsa sa mga disipulo ni Jesus nga No, sa diri bitaw sa page 157 of ang tod dire sa 58 ka nang naghisgot dire ang kwan ba kanapit ang encounter sa balaang espiritu. So kita nakasinati na uban sa atoa dire nakasinati na pululingan na like katong sa tawag ana laughing spirit katong nga hindi pud nimo mapugngan ba nga mukatawa ka so naajud na sa maskin sa Bible makita jud nato pero kana lagi kung makita ko ta sa makuan sa uban nga wala pa pud nakaila sa Ginoo ba wala sila pud na istoryahi aning unsa ang pagpamuhat sa balaang espiritu makaingon unsa na siya. Pero as a Christian kanang nakita na nato na sinati nato ingani nga lami jud sa feeling ba nga ang kalipay bitaw sa Ginoo nga iyang ihatag bitaw sa ato ako unsa ang kalipay sa kasing-kasing sa Ginoo ba nga masinati ko nato nga wala na kay laing mahimo basta mo katawa na lang ta diha. So wala magmukot. No, diba? So ang guys go to dire sa kaninga page ba kung unsa ang mga pamuhat sa balaang espiritu. Well, ma-encounter nato nga nadyo siya pagabuhaton sa ato ba nga makaingon ta og hala pero
sa mga na-experience jud nako, nindot jud sa feeling nga pinguhaon jud bitaw nato nga dili jud nga kanang ay dili ko ana pero sa una nag-try nako sa una nga mura ko madlok. Dito ya mura ko madlok magunsa ta go aning yana ba pero kanang ma-encounter na jud bitaw nimo ang balang espiritu din anak hala mas ganahan jud ko ato mas nindot jud sa kilid mas okay jud ako pamati kung ma-encounter nako ang balang espiritu. Kay tungod ang balang kalipay o ang kalipay o pagkatawa diha sa balang espiritu wala gihisgutan sa kasulatan. Kadaghanan sa mga tao gisalikway kini isip giwan-on o kasalimuang. Usay ang kalipay diha sa kasulatan mapadayag nga negatibo. Si Sara nga nagkalipay diha sa walay pagtuo wala makita isip nga positibong butang. Daghan kayo og mga bersikulo nga nagpadayag bahin sa kalipay isip sa pagyaga-yaga nga pag-responde. Salmo 59 to 8 Salmo chapter 80 verse 6 panultihon verse chapter 1 verse 26. So ang uban diri no nga napasabot nga ang uban iyaga na din sa uban makaingon jud tag lang unsa pug ka unsa ka diha may ngana ba so pero ang kalipay jud bitaw no okay ra jud ay mo katawan ay diba kalipay jud ay ba nga no makuan pud ka blessed tong mga tao kung bitaw nga na-experience nila ang kalipay sa ilang kasing-kasing kaysa katong mga tao kung sige og kanang muguot murag lahi ko pero blessed jud ang mga tao nga na-experience nila sa ilang kasing-kasing ba nga ang kalipay kay kanang ang kalipay kita sila sa Ginoo. Amen. Sige na sunod. Hello. Ang unang mga okasyon nining balaan nga katawa na itabo sa panahon sa dakong pagmata nga pagkapukaw sa Estados Unidos si John Wesley sa 1700s nakamatikod niini nga mahitabo sa yang mga panagtigom gitawag niya dayon kini mayawan apan sa ulahi human nakita sa bunga niini nga mga pagpakita iyang yusab ang iyang nauna ug moila nga kini mahimong resulta sa balang espiritu. Ang first na itabo nila dito sa Estados Unidos na experience nila ba nga kanang magsige na lang kagkatawa well magdahi ka sa Ginoo well naka sa presensya sa Ginoo so una man nakita nila abi nila o kana bitang yawan-on siya pero sa kaulahian nakita nila nga nindot man di ay maayo man di ay so iya dito siya sa balang espiritu. Apan magmatyud-anon kita, wala kita makita nga paghisgot sa pagkatawa sa dihang ang Espiritu Santo mikunsad sa mga tinunan o bisan asa sa libro sa mga buhat. Atong mabasa ang may tungod sa mga pinulungan, propesiya, pag-ibanghilyo apan ang pagkatawa wala isguti. Sa personal wala ako makasinati og balaan nga pagkatawa apan nakaila ko sa tinuod nga Kristohanong mga higala nga nakasinati diini. Nagtuo ko nga kini nga mga tawo nakasinati og hilabihan nga kalipay o gani pagkatawa. Isip resulta sa pagkapuno sa balaang espiritu. Daghan kanila ang nagpamatuod nga nagawas nun sa depression o kahadlok human niadto mga engkwentro. Apan aduna ko'y problema kung ang ubang mga tawo mohimo sa katawa nga ilang tinguhaon o sintro. Bisan usa ka sukdanan kung unsa kadaghan ang Espiritu Santo nga anaa kanila pinaagi sa kakusog sa ilang pagkatawa kung sa kadaghan silang pagligid sa salog. Sa ulahi atong tan-awon ang pipila sa mga paagi nga mahimo o kinahanglan nato sulayan ang mga pagpakita. Pagkahubog sa Espiritu. Sa dihang mikunsad ang Espiritu Santo sa mga tinun-an dito sa lawak sa itaas, nahitabo ang talagsaong mga butang. Sama sa huros sa makusog nga hangin gikan sa langit.
ang mga pinulungan nga nabahin sa matag usa ug ang pagsulti sa laing mga pinulungan. Para sa mga debutado nga mga Hudiyo nga nagtambong sa mga festa sa Jerusalem niadtong panahona, kining tanan katingad-an. Nalibog, nahingamha ug nalibog ang mga pulo nga gigamit ni Lucas sa paghulagway sa mga reaksyon niadtong nakasaksi niining mga butanga. Mga buhat 2, 6-7, tapos 12. Ang uban nagbiyay-biyay nga miingon sila na nga puno sa bag-ong bino, mga buhat 2:13. Samtang ang mga sumusunod ni Kristo na puno sa balaang espiritu nagsulti sa lain-laing mga pinulungan, ang walay pagtuo nga mga tumatan-aw, nagunahuna nga sila nahubog sa bino. Ang 120 tinun-an milihok sa paagi nga ang mga nagtan-aw nagbiyay-biyay kanila ingong hubog. So, hallelujah. So, sa kuan bitaw kanang sa gibasan pastora dire og gibasan pastora ganina o karon kanang kung puno ka sa balang espiritu ba nga dili nimo makuan nga mukatawo malipay jud ka sa ilang mga ginahimo diha kanang puno sila sa balang espiritu ug naa gani dire nga pagkahubog sa balang espiritu. So kaning pagkahubog sa balang espiritu gid kanunay ko ni gina-share ni Daddy sa atoa ba nga sa kalibutan naadyoy kanang counterfeit ang tanan ba nga ang tao nagtinguha bitaw labi na nasa problema kanang gusto o kagawasan, gusto o harungay nga kamati nga maghubog-hubog na lang muinom ana para muinom or kana muinom jud muinom para mahubog para kanang ang ilang debate para nila mawala pero lahi pwede ang feeling jud siguro ana. Pero sa diha po sa Ginoo nga napoy nga kasinatian ba nga mura kag nahubog pero sa balang espiritu dili sa bino. So as a Christian mas dapat tinguhaon nato ang pagkahubog sa balang espiritu nung kan nga mahubog ka sa bino. Kay ang bino bisag unsaon pa nimo to mahubog ka wala po gusto ka experience jud ha pero kanang kung mahubog ka wala out na to no wala na kay kwarta hurot imong kwarta palit ka dito pila ka case nga ilimnon nahubog ka then pagkahubog nimo mas nisamot na noon nimo nabati ang sakit ang problema dayon mas nagmaoy na noon ka kay mugawas naman to samot imong problema. Well, kung diha ka sa balang espiritu mahubog, mahawas ka sa imong pamati nga problema ba kay matagaan man ka og revelation sa imong kasing-kasing ba nga si Lord na mo supply sa imong mga kinahanglan o mo kuan kana bitaw muhatag og solusyon sa imong mga problema o naay mga panahon nga imbis para nimo dako to nga problema ba mo ang ihubog-hubog nimo pero giduol nimo sa Ginoo tagaan ka sa Ginoo pangunahuna nga katud ang problema ha dili dayto problema ba gamay ra dayto nga problema nga kaya kaing solusyonan sa Ginoo kung naa ka diha sa presensya sa Ginoo. So maisuon ka lang lami ra kayo nga mas tinguhaon nato ang paghubog sa balang espiritu kaysa pagkahubog diha sa bino. Amen. Amen. Sige, sunod. Ania ang pipila ka mga butang nga angay hinumduman. Ang mga mayubiton o mga dili magtotoo ang naghuna-huna nga kini nga mga tinun-an hubog nga nag-ingon nga sila hubog. Unya si Pedro mitindog og misugod sa pagwali. Kay kini sila dili mga hubog ingon sa inyong pagdahom kay ikatulo pa lang ang takna sa adlaw mga buhat 2:15. Gusto na kong timan-an bisan pa dili ang hubog nga pamatasan ang nakadani sa mga tawo. Kini mao nga nadungog nila ang mga tinun-an nga nagsulti sa ilang lumad nga pinulungan mahitungod sa mga buhat sa Dios. Adunay labaw pa sa mga disipulo nga naglihok nga dili normal. Adunay mga dila kalayo ug usa ka makusog nga hangin. So hallelujah. So ani ang pamuhat pod sa balang espiritu ba nga ang uban dili nato dili sa uban dili masabtan pero makita nato ba nga kahigulungan sa kanunay ang pagpamuhat sa balang espiritu. Next. Ug ang pinakadako nga butang nga nahitabo sa dihang si Pedro mitindog og misugod pagsangyaw sa maayong balita may tungod
kang Hesus isip nga dalan sa kaluwasan o kabahin sa paghinulsol. Ug ang resulta niini adunay 3,000 ka mga tao ang naluwas og nadugang sa ilang iglesia nianang maong nga adlaw. Ang pagtutok wala sa pagkahubog sa espiritu, apan sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug sa kaluwasan sa mga kalag. So, ang gingon diri ang pinakadako nga nahitabo sa diyang si Pedro Mikindog gisugod pagsangyaw sa mayang balita nahitungod kang Hesus isip nga dalan sa kaluwasan o sa kabahin sa paghinulsol. Ug ang resulta niini adunay 3,000 ka mga tawo nga naluwas. So praise God. No, sa pagsugod pa lang sa pagsugod ni Pedro og tindog ba nga nagsangyaw siya sa bahin sa kaluwasan. Nanay naluwas na 3,000 ka mga tawo. So dili at 3,000. So no, dili kabahin ang gibuhat ni Pedro, dili kabahin sa pagtutok sa balang espiritu kundi ang pagsangyaw sa ebanghelyo sa kaluwasan. So sa dili lahi-lahi magud po dukuan, lahi-lahi og kana bitaw panahon, lahi-lahi og lugar. Nay mga panahon nga diha po ta makatutok sa balang espiritu like usahay ato adiri, usahay diha ta makatutok sa pagpamuhat sa balang espiritu. Pero napoy mga panahon nga init po ta ni Lord sa magtutok sa kaluwasan kay labi na og makita sa Ginoo ba nga matag na mga kasing-kasing dito nga dadun sa Ginoo nga kani kinahanglan pa niya og masangyawan og about sa kaluwasan. So naadyo mga leading pod si Lord ba nga diha pod ang pagabuhaton sa Ginoo. So dili sa tanang panahon like sa ato gani sa ato ang panimbahon, dili sa tanang panahon nga nagtutok ta diha sa pamuhat sa balang espiritu. Dili na po'y mga panahon nga ilitan ni Lord adto sa kaluwasan or sa pangiyang pagabuhaton. So importante jud pod nga kanunay jud natong abi-abihon o tugutan ang balang espiritu nga magapamuhat bisan pa man sa atong panimbahon sa matag panahon. Ayun, sunod ta. Nagtuo ako nga ang pagkahubog sa balang espiritu tinuod nga pagpadayag sa espiritu. Pero kasagaran ang mga tao karon nag-abuso niini pinaagi sa paghimo og panagtigom ngadto sa espirituhanong pagkahubog o paglingaw-lingaw. Hinumdumi ang kalibutan ang nag-ingon nga ang mga tinun-an nahubog og nagsulti bahin sa ilang nakita mahitungod sa ilimnong makahubog o espirituhanong pagkahubog. Dili ang mga apostol ang presensya sa balang espiritu hilabihan o masadyaon apan sa pagkatinuod ang balang espiritu mianhi aron sa paghimaya kang Hesus o sa pagkonbiktar sa mga kalag sa sala. Amen. So ang si Jesus ni ani lang ang balang espiritu So ang balang espiritu ni Anhe dili para bisaw sa ato ang akuan pero para himayaon jud ang Ginoo ba. Para himayaon si Jesus. O makuan po ta, makonbiktar po ta sa mga sala sa atong kinabuhi ba. Nga mahimo tang angayan nga mapasidunggan si Jesus sa atong kinabuhi. So ang Holy Spirit nga kanunay jud nga tabang para sa ato ang kaugalingon sa atong labi na sa atong paglakaw diha sa espirituhanon nga bahin nga kanunay jud nga ang Holy Spirit mutabang sa ato abang unsaon nato paglakaw labi na jud sa ato ang pagkinabuhi kay dili man ta perpekto pero kung naang ang espiritu na ang conviction sa ato abang uy kani sayop ni kana kusban na may ngana ba. So kinahanglan jud nato kay nato ang pagpamuhat sa balang espiritu sa matag usa nato pagkinabuhi. Amen. Ang tinuod nga bunga sa balang espiritu mao ang pagkausap sa kinabuhi ang tingalan nga pagkahubog o pagkahubog ng kinaiyak aton sa prayer meeting bisan sa ngawa ang balang espiritu giipitan tingon nga buhig tubig sa kalayo o gana magkalaos sa siya o kalibay sa masabang ukit.
Ginoo, siya ang mga magwawali. Pala. Ang simbahan ay may espiritualong dananan. Ang simbahan ay ang kalawas ng puso o sa kaluwasan nato sa mga tawa. Dinis matungod sa katingatan na mamatasan na nagtawag lamang o pagtagad sa kaugalingon. Ang pagpalayang sa balang espiritu. Apan kinahanglan hinumduman kanunan ang nag-unang kapuluan sa iyang pagdala sa iyang kahog. Apan kamo makadawat o kahog sa biya ang balaang espiritu mukod sa kanina. O kamo mahimo mga saksi kanakaw sa ginahali. O sa tibuok Judea o Samaria o hangtod sa kinabuhian sa tibuok kalibutan. Buhat o puno ang katuyuan o tumong iinit o ang mahimong ibong mga saksi pagbaton o kasisian sa espiritualong pagkahubog. No, ang tinuod sa bunga sa balang espiritu dili day ang tinuod nga bunga sa balang espiritu dili day ang pagkahubog sa balang espiritu kundi ang kanabang natay kabag-uhan sa atong kinabuhi. So kanang dili deta kaingon ba nga dili dapat ang ato itang pananawon diha sa pagkahubog sa balang espiritu or encounter nato sa balang espiritu nga dili kana ang ato itong tumungod sa atong kasing-kasing pero ang tumungod ang pinakatumungod dapat sa atong kasing-kasing ba nga naay may tabo nga kabaguhan sa ato nga mahimo bitaw tang hangahangtod mahimo tang kanang matured diha sa pagpangalagad sa Ginoo nga mahimo tang ang kagustuhan mo sa Ginoo sa ato sa mga gipamuhat sa Ginoo sa balang espiritu ang tumong jud niya mahimo putang mature diha sa atong pagpangalagad ba nga mahimo tang saksi bitaw sa unsa ka maayo ang Dios sa atong kinabuhi nga mapadayag pud nato sa uban ba nga ang Dios gamhanan ang Dios nga kaya kayo himo ni Jesus Christ ang tanan para kanato ba para sa tanan ba nga ang tumong jud sa Ginoo ang tumong ni Jesus para kanato ba nga makabaton jud ta og kaluwasan ba o kabaguhan sa atong kinabuhi. Sige dayon sa sunod. Lain pang mga manifestasyon. Kini mahimong malakip sa kasakit o pagulo ubos sa kabugat o paghinulsol sa palas anon nga nagpatiwala. Lucas 22:24, Roma 8:26. O mahimong amang human ang inkwentro sa sama kang Zacarias bisan tuod siya nahimong amang isip usa ka disiplina sa iyang pagkawalay pagtuo. Lucas 1:20-22. Sa laing paghitabo mao ang pagkahulog sa usa ka panan-awon sama sa nitabo ni Pedro nga
nga buhat gis. Si Felipe labaw sa kinaiyahan biyahe sa espiritu pinaagi sa pagdala gikan sa usa ka dapit ngadto sa lain. Mga buhat 8:39-40. Si Pablo nakasinati sa ikatulong langit. Ikaduhang Korinto 12:2-3. So, dili po katong lain po na manifestation sa Holy Spirit kato pong sa tawagan niya na teleport na kaya kang dadon dito sa lain nga lugar na pero kana na experience na sa mga alagad sa Ginoo nga kanunay jud bitaw sila naggusto sa ilang kaugalingon ba sa pagpangita sa Ginoo, like siguro gani si Juan sa gutong prophet sa do murag feeling na ko nakatry na siguro siya no sa do nga Pambungoton na puting buhok. katong puting buhok. Murag feeling na ko kay naka-encounter naman ganito siya nga gidala siya sa langit. Oh nga kana bang diba murag lami kay sa feeling pero grabe pod ang dapat nimong igahin ana nga panahon kung gusto bitaw ka ma-encounter nimo ang mga dagko, mga kahigulungan nga butang nga buhaton sa balang espiritu bitaw nga kinahanglan jud pud ka dili jud ka dapat magtulog-tulog sama sa tingon nga si Jesus gusto niya nga iyang mga tinun-an magtukaw ba mag-ampo para sa iya pero natulog. So kung ganahan ta na tinguha ta nga maka-encounter ta, maka-experience ta o encounter sa balang espiritu nga pang level up jud ba. Yung kinahanglan jud nga dili ta magsige katulog, dili ta magsige og gusto buhat sa akong mga kagustuhan like kaon, like outing, like unsa dinha, but dapat na kay dako og taas nga panahon para sa pagpangita sa gingharian sa Dios ba nga dapat ang imong tuhod sige galuhod para diha sa Ginoo, dapat ang imo ang baba sige gadayid diha sa Ginoo nga ang pasabot lang nako ba nga naadyo kay dapat nga taas ug dako nga intimate relationship sa Ginoo ba nga mahimo nimong ma-experience kung unsa ang mga gipadayag bitaw diri nga pamuhat sa balang espiritu. So sa whole natong ginabasa makita nato ba kung unsa ang mga ginabuhat sa Ginoo ba, kung unsa ang pamuhat sa balang espiritu nga para sa uban katingadan pero para sa mga alagad sa Ginoo nakabalota nga ingana jud ang nature, ingana jud ang pagpamuhat sa balang espiritu maka ingon jud ka wow grabe kanang na gusto na ako ma-experience kanang amazing kaayo, kay bulungan jud kaayo, gamhanan jud kaayo, walay makatupong diha sa gahom sa balang espiritu nga ang gusto ipa-experience sa Ginoo sa ato ba nga ang gusto po ipasabot sa Ginoo sa ato ba nga dili nato dapat limitahan bitaw kung sa ang pamuhat sa balang espiritu unsay pamuhat sa Ginoo nga kaya kay niyang himuon ang tanan, kaya kay niyang ipadayag nato ang tanan nga ang ato lang mangayo ra jud ta niya. Musalig ra jud ta niya og mangita ta niya nga naa jud si Lord mutabang muhatag mugiya kanato sa matag panahon nga nagkinahanglan ta sa iyang tabang. So sa tanan nga ginahisgutan diri ba nga isa ra jud sa rason sa Ginoo, isa ra jud pud sa rason ba nga ang tinguha nga ang matag usa kanato ba mas mapukaw ta nga kinahanglan na atay dako na atay relasyon diha sa Ginoo sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi. Kung gusto nato ma-experience pod kung unsa ang mga dagkong mga butang nga gusto ipa-experience pod sa Ginoo sa ato nga ang kaluwasan sa bisan pa man jud sa tinguha sa Ginoo nga kaluwasan pod para sa uban. Kung kita nakabaton ta og kaluwasan nga libre dayon kaya pod nato nang ma-share sa uban. But kanang tanan pod mag-experience sa Ginoo sa ato bitaw nga mga milagro, mga pamuhat sa balang espiritu dili lang na para sa ato pero gusto sad sa Ginoo mag-experience masinati na encounter sa matag tawo ba nga kung unsa jud kagamhanan ng Dios nga magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tinguha niya nga ang matag usa
sa tuwa ba makabaton pud og kaluwasan, dili lamang ang pagpamuhat sa balang espiritu kun dili ang matag usa ka nato makabaton og kaluwasan. But sa tuwa pong mga gusto jud sa Ginoo ingana, so gamiton ta sa Ginoo nga mapadayag pud ang uban, mapadayag pud sa uban ba nga ang kaluwasan through sa mga na-experience na sinati nato nga mga pamuhat sa balang espiritu. Tagaan pud taniya gahom nga kaya pud nato ipasinati sa uban ba kung unsa ang pamuhat sa balang espiritu, unsa kagamhanan ang Dios, unsa kagamhanan niyang presensya nga maskin ang bukid kayang matayog sa iyang presensya nga walay tawo like usahay pamating nato ba dili ko ana mo share kay magdito man kay na, dili ko ana mo share kay bugoy jud kay na, kuan kay na, murag para nato walay chance, pero para sa Ginoo kaya ganin niyang tayugon ang bukid. So unsa pa kaha ang kinabuhi sa tawo nga gusto sa Ginoo nga maluwas para kaniya. No, so ang tinguha jud sa Ginoo sa ato ba nga kitang tanan dili mahimong walay bili ang kamatayon ni Jesus sa cross, pero ang matag usa ba makabaton jud og kaluwasan ug makabaton og revelation sa kasing-kasing ba nga ang atong gitingu, ang atong dapat natinguhaon ba nga si Jesus nga dapat ang atong matag-adlaw na to nga pagkinabuhi dili lang para sa pagpangita ug unsay naa niini nga kalibutan, but kana pong pagpangita kung unsa ang para sa langit, para sa kinabuhi nga sa umaabot bitaw, like sa kasagaran kay natay kuan ba kanang tinguha nga dapat maayong future, dapat nindot ako ang trabaho, dapat makahuman ko, dapat inani, pero dapat naapot sa atong kasing-kasing ba nga naa jud ta dapat relasyon sa Ginoo nga dapat kauban jud ko ni Jesus Christ sa panahon nga mobalik bitaw siya nga panahon nga sa iyang pagbalik nga dapat kauban jud ta, dapat isa sad na sa atong tinguha sa atong kasing-kasing ba nga natay kadasig ang dili lang sa diha ko to, but naa sa tay tinguha nga dili lang kay ako kundi akong tibok pamilya, akong mga silingan, akong mga kaila nga madala po diha sa tiilan sa Ginoo.